Ako na mi. Okay. Okay. Kahit sa pukong buong. Ay, kikakoko. Sama tana. Okay. Mek. Kita. Mek. Okay. Samad lang dyan ng ang bukton, Mek. Pero kay kasakit na dyan, anak, Mek. Matulog kang bunalan, Mek. Da. Okay. Pasok ko himok ana na may mong kukumik. Porma o dahil lang porma. Dahil lang porma. Okay. Narabi nga na. Ay, sakit kayo mo kuko. Porma. Kita o. Tini mo na. Kita na.